Kapuso Mall Show ni adtong Sabado kauban ang The Right One cast may pahugyaw sa mga kapusong Subuanon. Samtang daghan ang namasin nga mamahimong the next Kapuso Big Star sa kantahan atol sa Sparkle Caravan audition ni adtong weekend. Sayranta ang detalye pinaagi ni ining report. May bisita ni atong Sabado ang cast sa romantic drama fantasy series nga The Right One dinhi sa Sugbo. Atol sa press conference, uban ang entertainment press sa Sugbo, kisaysay sa Sparkle artists nga sila si Mikey Quintos, Paul Salas ug Annalyn Baro ang kasuod sa cast sa The Right One. Ang maong serye nagsaysay sa istorya ni Liam nga gida ni Ruru Madrid, usa ka frustrated writer. Kinsa gihatagan og kahigayunan nga masuwat pag-usab ang istorya sa iyang kinabuhi ug gugma pinaagi sa abag sa usa ka mysterious typewriter. Sa pangutana kung unsa nga bahin sa ilang kinabuhi ang gusto nilang usbon kung may kahigayunan pinaagi sa usa ka mysterious typewriter, I hope na abangan ninyo may daghang pa kayo twist sa akong characters. Excited akong makilala ng mga kapuso natin kung yung ibang side ni Via. Magkaiba talaga yung story. Hindi ako kontrabida dito, hindi rin ako iba siya. Samtang mainito nusab nga gi-welcome sa mga Kapuso fans sila si Mikey, Paul ug Annalyn atol sa Kapuso Mall Show. Ang real-life couple nga sila si Paul ug Mikey may pahugyaw sa mga kapusong Subuanon pinaagi sa ilang dalit nga awit ug sayaw. Mainito nusab nga gihangop ang proud bisdak nga si Annalyn Baro. Kauban si Clarence Gabutin, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.